Ngayong adlaw kayong tanan, kamusta mo? Dinhi karon padayon ta ang mga pagpakigpulong sa atong Ginoong Hesus dinhi sa kasulatan. Karon hisgutan nato ang bata nga Hesus dito sa templo. So mabasa nimo sa Lucas 2, so versikulo 41 hangtod sa 52. So kaning mga panahon na mga igsoon, matag tuig ang mga ginikanan ni Hesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 ni katuig si Hesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, na mauli sila apan ang bata nga si Hesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ay mga ginikanan og nagtuo sila nga miuban si Hesus sa laing panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang paryente ug mga gala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem ang pagpangita kaniya. Ug didto maigsoon nakit-an nila si Hesus nga uban ang mga magtutudlo na sa templo. Sumani masunod. Sa ikatulong adlaw nakit-an la siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Namati kanila og nangutana. So doon na sila conversation ato mga magtutudlo. Naminaw siya nya nangutana pud siya. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga gikanan sa pagkakita nila kaniya. O miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan nabalaka kaayo nga nangita kanimo." Mitubag si Hesus. Mao ni ang tubag ang bata nga Hesus. "Nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila nakasabot sa iyang isulti kanila. So mipauli si Hesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan siyang inahan katong iyang panulti sulod siyang kasing-kasing. Mitubo si Hesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tawo. So mao na mga panahon na mison nga sa 12 na ang iyang edad niadto sila sa kasaulugan sa pagsaylo nga gihimo nila kada tuig nya sa pagkahuman na sa mga kasaulugan. So ipauli na sila Maria ug si Jose nya wala nakabantay si Maria ug si Jose nga nagpabilin dahil si Jesus dito nya moto wala man nila kit sa iya mga kaparentihan o mga kaila. So nibalik silang Jose ug si Maria dito sa templo. Dito nakaplagan nila si Jesus dito nga nakigpulong sa mga magtutudlo sulod sa templo. Nya dito nangangha kayo sila magigsoon tungod sa iyang maalamong tubag. Nya kay mo tong iyang mga pagpakigpulong sa mga tao nga naa dinhi sa kasulatan. So mo na una, mao gini siyang una magigsoon dinhi sa Lucas 2 so verses 41 hangtod 52. So salamat kay ninyong tanan magigsoon sa inyong papaminaw ug nahinaut ko nga doon na may nakatunan sa akong gibasa karon. Og God bless ninyong tanan og kita-kita ta sa sunod nga video. Bye-bye.